napay ikaw ug ako. Ukon mauman gani may pagmatukog balik. Kawara ko buwag na mo. Kuyog-kuyog pa ninyong duha. Charon mo na kay coin wala. Ha? Si Kuan. Wang na kay coins, wang. Chang. Sungog-sungogon ka. Pa as if nga. Uy. Coins ba? Nagchicharon ba? Ilaw eh. Coins lang, take 5 pesos. Ang ganyo, uy! Charon lang. Batasan, tulog, tao ba? Pero ka na imoy kasuko. Chicharon, buang sa kung maligag chicharon din eh. Taan tag chicharon. Kung naigimig 10. Huwag mo yung mga kwarta. Ulo. Hawak mo din eh. Ano suko man ka? Huwag mo nagsapot, di ako na. Suko ka. Ikaw ba sila kay Jace na no? Gubong kung udlaw gabi. Suko din eh, bihok eh. Napanaugar ko sa iyo. Mga batasan eh, tulog ang tao din ba? How mo tibig, matulog ko balik. Kapit niya katong ko. Matulog mo nawa. Panagsaran eh. Di ta uyab, walay ikaw ug ako. Uy, simpa ko. Hey, di. Sige ito inyong guide, chicharon. Oo, chicharon Jace lang. 100 oh. Salamat sa pagbukaw din. Giurom ko dahil. Mo kinihatag ka. Giurom ko ba yun?